Yo, what's up, Alinsanity with another video, another podcast episode. Um, do naay bagong nag-viral karon kaning gasoline attendant daw nga luoy oy maluoy man ko tan-aw ko sa video karon ba currently. Tan-awon na to. Luoy niya oy like every time nga kanang mukuan siya no, kay mohunong man ang sakyanan guys. So every time nga mohunong ang sakyanan mura gani ako gipadagan siya na. Unya, labang ba jud na, tanaw na siya sa kalsada ron. Basig maligsan niya siya ba, sige tanaw siya sa kalsada. So labang siya 'no. Everytime nga mohunong ang sakyanan kay para abrihan, moandar na pud ang sakyanan, oh. Though if ako'y nganiwan 'no, di jud ko amigo gyud, friendship over gini gyud. Awa ra gud na, oh. Okay, dagan na pud siya, init biya kay na guys. Oh, taya na, eh. Sige pagtuon ninyo nako, binuangan ko ninyo. Katawan pa jud. Layo-layo na jud, dagan siya. Dugay pa jud kini mahuman nga video. Kana gani magtuo ka nga, okay mao ra din ni pero dili oy. Taas pa kay ni. Hunong na pud siya. Dagan na sad. Hawa ra ganaw. Apas na pud siya, dagan na sad. Kinsa may ganahan? Ako'y ganaon kaya sa ako nagbatuon jud ninyo sa sakyanan gyud. Tura ang nag-video eh. So mo na siya nag-viral karon guys. This is insane dude. Grabe. Makatawa na jud ko sa kanang kuan. Ingon sa mga tao ba nga content ra man na dol. Content ra man na nila. Kamo guys ba? Wala man mo kabalo eh. Content ra man ko na nila good. Mao man jud na ilang content guys. 'Di ba? Mo jud na ilang content jud. Ngana jud na sila ilang content. Pero ang pangutana ba if ikaw nasa sitwasyon nga ngato no? Unsa siguro ka? Like imagine if ako ang giingato guys. Um, akong batuon ang ilahang sakyanan, batuon ako og bato or either di na ko managad nila friendship over na gid ni. Ay ko din ingan niya, you know? Grabe ay kanang nidagan siya kay nihunong ang sakyanan. Ni every time nga makaapas siya sa sakyanan kay mudagan na sad. Unya moingon ba jud ang uban nga dol it's just content. Content lang na siya paghimo gyud mo. Ikaw alin ba? Paghimo pag imong content good, maghimo kag imong content. Ngano dili ka maghimo og imong content? Sama kay. You know, sige ra jud kay ingon sa imong opinion, sige ra jud kay ingon sa imong reaksyon. Di ka maghimo og imong kaugalingong content. You know? Yan daghan pa jud kay na viral karon kanang mga animal abuse. Do naunsa man daw mo eh. Pila pa siguro ka mga video pila pa siguro ka mga animal abuse ang wala na viral kay wala na videohan. You know what I mean? Like, nakabalo ra ta ani nga naay nga mga animal abuse, naay mga ani nga mga pranks. You know na mga ani nga mga sitwasyon, mga moments pero unsa na lang kaya tong uban nga wala na videohan ba? Kaana gani ka? Nya weird jud ning Facebook jud karon guys. I don't know na unsa na ning Facebook. Oy, puro na lang jud yung ani no. Either if naing content nga nalibang, you know, makita nimong tae nga natagak. Like sometimes mangihi. You know, what the fuck is this shit, dude? Weird pa jud kay nang uban nga kanang mga parents gani nilang content pa kailang anak. Dili sila aware nga naay mga PDF diha sa you know, platform ba. Kaya ganang mga PDF guys, ila naman ang gipong screenshot, gipang picturean ng inyong mga you know, babies pa niya. Ana-ana gani. Nya wala na mo kabalo kay you know, it's real, it's money, it's kwarta, it's monetization. Dude. If
ako na ko'y anak, di jud na ko ipaila-ila sa kalibutan gyud. I-blur jud na ko yang naong, you know? Ikaw if ganahan ka mo if inikadako nimo, ganahan ka himo kag mga videos dira na, imuha na ng choice. Pero since wala pa man kay buot, dili di ka himuon nga content oy, you know what I mean? Imagine na imong kaugalingon wala pa kay buot sa una niya, sige na kang gihimong content, sikat na kayo imong naong, you know, bata pa ka niya. Hala dakuha na ni Dudong Allen oy, dako na nga siya. Nya wala gugay control ato gud kay bata pa gud ka. Nya kani mga pranks nga ingani no, naputi usa ka himo na ko reaction video nga sa tindahan, you know, naay pabuang-buang nga prank sa gawas sa tindahan. Nya iyang amigo kay nag-video sa kanang layo. Nya niana siya ni gawas ang tag-iya sa tindahan niya mura gani gilabayan og bangko ang katong buang nga naa sa atubangan sa tindahan. Nya naa iyang amigo nga, "Boss, boss, prank ra man na boss, prank ra na siya." You know? "Sa man ka boss oy, prank ra man na." "Boss, boss, boss, prank ra na boss." Nya na katong lalaki niingon nga, "Tarungan na inyong prank ha." Mo dyan mo kuyawan ako guys kanang prank-prank mo ba nga pusilan gani mo. Guys, naami diri karon sa hospital mo ni among GCash kay operahanan ang kuan sitwasyon grabe kayo. Naunsa rin na siya dong prank-prank mo si ma'am niya. Natigbasan siya ba? Hiwa ang iyang kuan, abaga or iyang kuan. Tawag ani diri shoulder. Hiwa hiwa ma'am kay ang iyang arm. Unsay binisaya sa arm? Yang arm, yang magisagang ma'am kay gitigbas man siya kay prank man gud ato ma'am. Prank ra man na siya ma'am ba niya. Content ra gud na siya ma'am pero mo lagi to guys mahinta nga naamoy mahatag sa GCash diha sa gamay lang kay operahan na tahiunon jud guys dako kayo. Grabe jud kay gasto na mo ginani guys. Napay uban nga kanang mga vloggers nga mag-content sila no nga mga bali na natoy one time nga nag-scroll ra ko sa reels. Nya naay vlogger daghan-daghan to siya og kanang followers oy millions ato. Pero ang iyahang arm man siguro is na-dislocate or nabali jud daw. Kay nisaka rin daw siya og kanang kalabaw ba niya na kuan gani siya sa kalabaw, natagak or ang kalabaw kay ni yan ang kalabaw nga ano naam kas buko-buko nako hawa gud diri. Yan ang kalabaw ba natagak siya o niya. Natuko siguro to niya iyahang the fuck ang binisayaan ng arm, abaga or whatever. Nabali or na-dislocate niya mao to nga na sila sa ospital, na siya sa hospital bed. Ingon ning video nga okay ra si boss, blah blah blah. Pero nabali iyang kuan, operahanan, X-ray unsa pa na dira. You know like imagine gud imong kaugalingon guys kung unsa ang imong normal nga lihok sa imong kamot ba, you know? Iana imong kamot normal ra siya no, normal ra siya. You know, normal like wala kay gipamati. Normal ra gyud tanan gimulakaw ka, dili sakit, inig tunob nimo ingana, inig mohigda ka, bisag unsa pa imong posisyon, nice kayo. You know? Bisag unsa pa na dira, bisag imo pa nahigdaan ang imong kamot, okay ra jud kayo. Bisag maghayang, magkulob or unsa man na dira, okay ra jud kaayo. Pero imagine if madisgrasya ka daw. You know, dili na nimong tarong og butang imong kamot. You know, molaylay ra siya mosakit ra siya kaduan, kalit. You know, naanay puthaw ang imong lawas, iniinig magkilat kay mura siya mo sakit na kay siya inig kilat. You know, kanang mga ana ba? Mo jud nang kuan ka ng wa jud kasabot ng mag-content gani magpakusog sila og motor or mag-content sila nga ang ilahang kinabuhi or ang ilahang safety kay murag dili safe. You know what I mean? Like daghan like for example now,
basketball. You know, daghan jud kayong ganahan og basketball. Daghan kayong gusto kanang maabot sila og mga dagko nga liga, dagko nga kanang championship or unsa pa na nga mga PBA ngana gani. Pero ang problema dyan ng basketball, once nga naa na gani kay pamation, is wa jud ka gyud. Di man ang parehag NBA nga naa kay mga physical expert dra or kanang mga bisag mabali pa ng parehang Paul George, no? Bali mo na iyang batiis. If mo tan-aw mo sa kanang kuan katong Indiana Pacers bisa sa una nga nabali jud yung TL, guys. Unya na okay ra. You know, kay kwartaan sila, daghan sila kwarta. You know, under sila og NBA, daghang kay mga expert dra nga na gani. So okay ra ang mga bali sila mga TL unsa pa na mga hamstring, mga Achilles tendon sa pa na dira, ACL nga na ba. Pero ikaw ordinaryo ra ka nga tao, once ka mabalian kag TL unsa pa na imong mga tendon dara, wa jud ka gyud. Daghan gyud kong mga nabantayan gyud nga ang ilang mga dreams is nahunong jud basta madisgrasya. Kinahanglan sila gipamati ba. So mao ni nga kaning prank gyud, guys. Mo like imagine nimo ba kung kaning tigulang, no, is nakuyapan pa ni siya or namatay ni siya or na heat stroke ni siya or ganing naligsan siya kay kadagadagan siya nga na or napaakan siya iro nga askal kay kita ang iro nga nagdagan sa kalsada. Like, unsa man ni? Unsa man padong? Unsa may padulngan taon ani taon? Imagine niyo mong kaugalingon ba nga for example ikaw ni nag-prank, no, ikaw ni nag-video. Nya nagkuan mo kanang nag-record na gud mo yung ani nga na ang imong utok is ang imong gihuna-huna sa imong utok lingaw jud gani, you know, entertainment jud gani, mo-viral kita ani gyud. Viral kita ani daw. Kita na nako tanan karon balang daan nakita na nako. Ganahan jud nato asa ni padulong kay sikat na gyud kita ani gyud ato ni record karon. You know, it's so nice. And then pag-upload na nimo, you know, shit dili mo sila ganahan ani. Di mo sila ganahan ani nga video eh. Buang di naman nato ni ma-delete gipang-upload gipang-download naman ni nila tanan. Ipang-reshare na, you know, i-download na sa laing page nga na or either wala or either nag-record mo nga na nag-prank mo, layat-layat mo dara, nag-unsa ni inyong gipang dangerous stunt dara or unsa na dara. Kutsilyo ba inyo bang ana-ana ang kutsilyo ninyo gi catch ang kutsilyo or nga na so ka-record mo ana-ana ka nga okay nice siguro ni nga video, no, kay if ato ning matarong do viral kita ani gyud nice jud kay ni. Sus kay pag-record nimo pag ana nimo sa kutsilyo kay naigo nimong kamot, you know, na samad ka ba like ana jud ang kutsilyo sa imong kamot ba, lapos jud siya ba. Unsa man ni? Asa naman 'to padung ani sunod? You know, di naman ako maana akong kamot, okay ang nerve naigo man ang nerves or mga tendon ingana gani ganun. Mag-record ka ba niya wala ka na-expect nga naa day something nga mahitabo nga mura gani it's either mamatay ako yawa jud na mamatay gyud ay, ugh. You know kanang mga stunts, unsa pa na nga mga for video, for content. I don't know, dude. I don't know. Natay one time nga prank sa Amerika nga gi-prank niya ang tao nga naay pusil, nya napusilan siya. Pero naka-survive ra noon siya kay natiyan ra man siya pagpusil. Pero imagine nimo ba, what if gipusil giulog ka, no? Giulog ka ba niya? Wala pa gani ka nakalitok sa words nga prank ra man na patay na ka. Mao na nimo taon eh. Imbis moingon ka pa nga prank ra man na boss. Pero wala pa gani ka nakahuman ana nga sentence. Prank ra man you're dead, dude.
deads, you know? Or even if dili ikaw ang nag-prank jud, ikaw ra ang nag-video, ikaw ra ang nag-cameraman, kay imuha ning idea ba, nga imuhang amigo, imo ra giingnan nga, ingnan na siya kanang kuan nga prank na siya ba, nga yabi na siya og kanang kuan ba, ihi nimo ingana siguro or kanang tanggalan na iyahang sinina or like hubuin na siyang short, ingana gani, hubuin na iyang short, hubuan na iyang short ba. Imuha man 'tong nice nga idea, so nag-record ra ka, na ra ka sa layo ba, record ka, pag hubo sa short, naa mo di pusil di imong gihubuan di ay, "Boss prank na." Boom! Patay. Na ikaw nga nag-record, nag-video is like patay ako kasaba na yun. Kung sadaan na gyud. Saan man ni nako, asam ko pa dawngan eh. Kinsa di kuyog ninyo di ay, kinsa di kuyog ana nila, sila man ang Alin, oh, si Alin man gyud si gisugo man gud na siya nga Alin, nga i-prank daw 'tong kuan ba, hubuan daw og short ba, niawa na siya ron, namatay naman. Sao naman eh. Grabe, like makatawa jud ko ani ilahang kuan kanang mga tanaw na 'to 'tong namay ni-comment katong sa ako nga gi-share. Makatawa ko ani ako ang mga i-share gani kay di na gud ko mo-share og kanang tag-as nga words, you know? Like for example kanino, kana siya, ako ang gi-caption is tulo ra ka heart, na kana tulo ka heart, kani. So mura gyud na gyud kay di na ko ganahan nga kay naman ko'y karon gud sa Facebook gud, weird kaayo nga if mo against gani ka or dili gani ka sabay sa ilahang panghunahuna is i-cancel na ka diretso, you know? Like for example na mo-share ko nga, "Guys dili ko ganahan og pineapple sa akong pizza." Kay tamis ra kayo siya. Ganahan ko sa akong pizza kanang savory gani. Ganahan ko savory nga pizza, di ko ganahan og sweet nga pizza kay gusto ko kanang pepperoni or kanang halang or kanang very meaty nga ham, kanang mga bacon, ingana nga pizza akong ganahan. Di ko ganahan og pineapple sa akong pizza kay tamis ra kay siya for me, ingana gani. If dili sila if dili mo kuan, if makana gyud sila nga ganahan gyud ako pizza, ganahan gyud pineapple sa akong pizza lane, i-bash ka nila or like magdaghan kayong mga comments nga kuan, bugo ang kalinoy, ana gani, you know? So niana na siya nga, there's a thin line between prank and public humiliation. Watching an ordinary gas station worker being bullied, forced to run after a car that got a full tank and drove away without paying was heartbreaking. So niana si Mary Ann nga, luoy kay ang gas station worker kay gipadagan siya sa sakyanan. After na full tank to ang sakyanan kay wala daw ni bayad ang nagpa-full tank. So mao to nga ginidagan ang katong tiguang daw kay wala daw ni bayad. Pero naa jud niingon nga mao lagi na ilang content lin. Content man nila. Saan ka oy bugo ulay ka lin. Buang ka. Pako na di ka daron lin. Imagine him being laughed at while simply trying to do his job. So niana si Mary Ann guys nga Louis, what if imuha ning papa no? Imagine if that was your father. Nag-iingana gani. You know, what if mga kuyapan na imong papa diya kay init kayo. Nga dagan-dagan sa diskrasada. You know? You may call it just a prank ra daw or content. Pero cruelty does not become harmless just because there's a camera recording it. Di ba? Kapila na ko nag-ingon ani. Kasi kapila pa ninyo ni i-share. Basta laglom gani ka na inyong English gani. Walay makasabot na kinsay dapat makasabot na kinsay dapat mabasa ani. Di sila kasabot ani guys. Wa sila ani. Sagbong sila ani. Yan na. So ni ana si Kent Chavez RSW. Ang savior ng lahat. Niingon siya nga, problema sa social media, kusog kaayo panglaptaw. Ha? So ni ay?
kusog ang problema sa social media daw kay kusog kaayo panglaptag info, pero wala sa ninyo ginasuri kung legit ba gyud na gasolinboy ang tigulang, 'di ba? Di man gud na siya gasolinboy, content na nila, ay tanawan ninyo ang vlog ana na vlogger, kay bisan pang kanang tigulang part sa every video na nila guys. Nalipay pud siya nga ma-part pud ana guys, naana si Ken. Nalipay itong gadagandagan nga everytime nga modagan siya is moandar ang sakyanan. Nalipay ra to siya guys. Nalipay ra mo na siya. Sa di, Lin, sa di ka? Lipay raman tong, ana siya, oh, ingon na ko siya gudo. Ang problema sa social media guys, kusog kayo magpakalat og mga info daw nga wala na ginasuri wa ko legit bagid nga gasoline attendant, gasoline boy na siya, full tank, whatever, nga na. Wala ninyo ginasuri kung legit ba nga gasoline boy ang tigulang. Content ra nila eh. Sa dahil mo mga kamo ba, di siya, wa siya magyud, hagbong siya mo. Content ra nila, tanawon ninyo ang vlog, ana nga vlogger. Ang, what if tanawon na to ang vlog, ani nga vlogger, no, niluoy jud kay si tatay, bisag unsa ra nga kanang kuan mga content nila kay si tatay gyud ang luoy. I wanna see. Like imagine ni mo mga si tatay ba is like unsa may mga videos nga wala pa nato nakita nga si tatay kay makaanak ka pang luoyan niya. You know? Unsa man. Kay mao ra man gyud mo viral. Nya wala pa ta kabalo ba kung unsa. Unya daghan po kanina comment dere. No, you're clearly spreading false information. You said it already. Di mo alam ang full context yet nag-post ka pa rin. Isn't that a question about accuracy? The content isn't nice, so as your post. And for whom it benefit? None. People's idea feed on something they see. Wala kang pinagkaiba. Even now people are telling you the whole truth. Yet, guys, what you ko gets yun? Nganong moingon sila nga ang imuhang information no is sayop na siya kay dili maguna siya gasoline boy, prank ra maguna siya, content ra maguna siya, so sayop mo kay ampir man si tatay nga gipadagandagan siya, you know, kanang inyong mga na-feel nga loya ni tatay oy dili sayop na siya, fake information na inyong na-feel, dapat dili na mao inyong na-feel kay happy ra man si tatay nga gipadagandagan siya. So I don't know nganong ingana mo na na-feel ninyo samtang mo scripted ra man gud na dol, scripted ra na siya nga gikan atong gasoline station, you know, pagdagan sa sakyanan, nilabang ang sakyanan sa pikas kalsada, gigukod ni tatay, happy ra siya nigukod ato dol, happy ra kay siya nigukod, you know, labang siya, dagan, gukod siya nga happy. Hunong sa sakyanan iyang giana ang sakyanan iyang unsay tawag ana, ginak-nak niya ang sakyanan, happy ra siya nga ganak-nak ato, you know. Dagan na pud ang sakyanan, happy ra siya, ano siya nga buangan na dagan na pud kay asa ni ay nakaabot naman ako antong sakyanan. Dito pa ko gikan sa gasolinahan niya nilabang na mi diri nadagan ko ba niya, you know, naapsan ako ba niya, nidagan na pud sig kalit, so na-happy ra gyapon ko kay for content good nya scripted ra gud ni tanan gud, di ba? So mo to dagan na pud ni tatay ana, dagan na pud siya. Hapsan na pud niya. Pag-abot na pud niya dito sa unahan nga naapsan niya, wala na pud siya pasudla. You know, nidagan na pud og balik ang sakyanan. So si tatay the whole time happy ra gyud gani siya gyud. Nga everytime maapsan niya is modagan na pud mo ang sakyanan niya, moandar na pud niya, gaya na pud gukuro. So unsay mga problema ninyo? Unsay wa ninyo na-gets, di ba? Scripted ra man gud ang tanan dol. Si tatay happy ra man gud na siya nga kanang
naa siya sa kanang kuan ba, content ba sa video. Sada mo ay. Ate, ine-educate ka na ng iba, nasa comment section, you're all about sympathy. Why not nagbigay ka sa taong yun ng kaunting tulong sa pag-content mo sa kanya? Or is it for your own benefit? Si mao jud yung problema jud kasagaran jud kana gani. For example, ako nakohimuon nga reaction video na aluoy or kani ingani gud. For example, si tatay naluoy ko. Moingon din ang mga tao dayon nga, "Ngano dili nimo tabangan dol? Naman ta kay kaya dol, dili ka mo tabang." You know, ang tanan nga kita nimo ani nga video dol nganong dili na lang na nimo itabang ni tatay. Or baka mga mas maginhawa pa ang buhay nun sa'yo. Stop gagawa ng awareness tapos di alam ang full context. Ikaw na nagsabi niyan. And also that man behind the prank is twice naging mayor. Good luck soon. Baka may nagreklamo sa'yo. Twice naging mayor ang katong nag-content atong nag-video-video guys. So medyo na siya power trip ni na. Magkaibigan yon, malungkot siguro buhay mo. What do you expect sa magkaibigan? Galing mo mag-edit pero tamad mag-fact check. Defamatory at cyber libel na ginagawa mo, te. May kaso yan. Look at that. Look at that, dude. Most of the di na ko ganahan himo reaction videos. Gisamot na gani nga ang ilahang gihimo is very ulaw. You know? Ilahang sala, ilahang kaugalingong sala. Kaya ato, reaction na ni tanan na to, guys. Reaction na ni tanan na to, no? Nag-react ra to sa ilahang gihimo nga kaulaw, ilang gihimo nga kanang weird content, mohimo ta sa mohatag ta sa atong reaction, mohatag ta sa atong opinion. Unya kita pa'y kasuhan. Kay ni defame daw nato, cyber libel, ingana daw nato. Like, di man ta may mo react do if wala pa lang ka nag-video-video diha sa imuhang weirdohan, di ba? Kami na no kasuhan no kay kami na ulawan ka. What the hell? Puro ka imagine te, that didn't happen. My God, content nga eh. Pinost mo pa talaga. Sinabi ko ha, Cloud Chaser. Luya, niya eh. Si Kapogs Tyson is not a gasoline boys. Kasama po yan ni Mayor Harry always. Tapos pinapasakay pa sa kanyang helicopter. Kung nasaan po si Mayor, nandun din po si Kapogs. Antong sinasabi po nila na nagpo-full tank daw si Harry dyan sa may gasoline station. Ang tinakbuhan niya, hindi rin po totoo kasi kay Mayor Harry po yung gasoline station na yan. Check nyo po muna bago kayo magbigay ng... Okay, ang ilahang giingon, good guys. Ang katong tigol lang is under to the mayor daw. So yahan guro tong kuyog-kuyog siguro, kay gipasakay og helicopter, nga na. So under siya ni mayor, no? Ang problema man god is luoy kayo ang gibuhat ni mayor niya. Like for example, ikaw under te ka, mayor ko, ikaw walang-wala ka, ako, you know, mayor ko. If dili di ka pasakyon sa sakyan na, grabe, ay power, alam mo rin, power trip ba? I don't know, explain pa ba na ako na, I don't know, unsay na ni mga tawhan na, di jud ko ka gets. Di jud ko ka gets, yun. I do not get this. Nganong moingon jud sila nga, guys, happy ra man gud to si tatay nga nigukod siya sa kanang sakyanan. Unsa ni problema? Unsa ni di ninyo mosulod sa inyong utok? Unsa man mo eh? Under man na siya ni mayor gud. You know? Every time nga mohunong ang sakyanan ni mayor niya, mosulod unta siya, pasakyon siya, moandar ang sakyanan ni mayor. You know? Ana ba? Moandar ang sakyanan ni mayor, mohunong na pud dito sa unahan niya. Once nga maapsa ni tatay, init gagaya igang init kaayo eh. Dagan-dagan ka ng init kaayo. May panihunong na lang ka sa ilalom kuhan, kahoy, bugnaw pa kayong hangin. You know? Just because mayor ka, imuhar ko ana-anaon, pag sure dara eh. Nga naman di ko mangita og tarong nga trabaho di ay. You know what I mean? Nga dili ko nga niyon. Ngita ko kanang buhos na ko nga respetuon ko. Ngita ko kanang tao nga makita ko nga dili lang binuangan. Tarungon ko pagkuan nga na ba?
Di man gud kay di Lin, content ra man gud na siya Lin. Unsa man ka oy, bugo ka Lin, puang lagi ka. Kaminaw, kapila nga ka ingnan Lin, content na siya. Happy ra man sa tatay gud, dagan-dagan na sa tira niya, you know? Pero anyways guys, mura to guys, 30 minutes episode. Dali lang yung episode ba? Unsa day mo? See you in the next one. Shoutouts. Pew.